Good morning sa tanan. Patong merkado kay mapalit ng vegetable para ni Dalton kay last na laman ni Dalton nga kuan ron nga pagkaon. Uy, unsa man to? Tagat man uy. Last na lamang pagkaon ni Dalton. Magluto na pug ko. Diyan malaw sa may ilas yaya ko hindi para sa Dalton di makalimot. So guys, tanawan niyo guys, oh, naana sila ani hunon arlami arba jug bunga mo ni nakalami sa humay nga dapli kersada. Basta saba di man mo pagmadya. Agdari spikas gahapon ni giapis, paglabay na maghapon nag-apis sila dari. Kini guys, mo ni school ni Kim Kim, na kindergarten school. Mo manidaan pa dong ilayaya ko ini. Putod nagsiminto abot dari. Tanaton. Hala, luod das iro oh. Awag iro ninyo. Hoy, nansa naman na imong lisikro. Arang luod dyan, karni. Pangayo ton, pangayo. Tagayaya. Dalton. Ikaw, tagayaya. Pangayo. Ikaw na. Ikaw. Pangayo yaya, ang nabayaya diha. Pangayo nton. Hala. Di pa ajas bata oi. Ay. Mamo ka, isa ba rin to? Di tayo mong dinang ang dito. Bayos. Na. Tulungan mo nang agisda. Nam day music daro no. Sa dani mo yat. So alam mo atos yaya kay sa dugdiga mo. Nam lagi pataban nga sa man sausawan. Ang banjos. Grabe sausawan yat kimyat ga pikasin man palahi pud. Banjos. Yang man sige rin taon sa tanon. Mag-drive. Alo, tasingka tong. Ano sini ang mga kuya ra may pakaon? Kigit ka? Kamang ko pakan ang yaya. Drive kag motor ibilin na nimo gipoy anamo. Pero na doon sa lakaw na magkaridjut. Muli na pud mi kay nas Dalton mamahaw pa. Imo lang ba na pirmi tagak, di ba? Moto na mi guys, mo hapit mi ilas mama tanawan ninyo oh. Sa mga pangmingaw og province diha, province nga tang view karon no, kasagingan. Dapat si Kamansi or Kulo. Diyan ay sapa dani. Manan ta kay isay na maguisda dani nga maglangoy-langoy makakita ta. Magkasudaan tag pamahaw. Tingwa man maghamoy dito tudlo ron ton. Nawan ninyo. Sawa pa kakitag butos amo. Pakitan mo nagbutos amo. Ay ko ni labjan daring butos amo. Mo na yung ino sa nagbutos amo. At tumiglasang sa una. Awa. Mo na butos amo. Oh, only taga Bukid knows. Butos amo. Mo ba niya mga tawag ni butos amo. Pero wa ko kay bukod sa jitinod nga andaan ni niya nga. Kuana tanema. Basta kag mga tawag na ni niya is butos amo. Oh, comment man sa tawag na si Injo ha. Mo na jang dahon na. Na magkumbitay na dyan nga nagpurma mo ng amo na dyan nagbutos amo. Sa kay mga tatag isda kay kasagaran na mag isda na ni. Kani limpyo pa ni sapa kaya naman sa ibabaw. Pero sapa dito doos amo awa na bahuan na. Wow, isda ron ton. Oy taning kibo. Gamay man. Sunrise. Size na guys. Bata. Ano naman na ton? Nahinay rami guys. Yes, Dalton na rin. Oh, palit og sudan ijang tita. Daghana ko no tita. Kay kain ko no sudan. Wa kumuudon. Wa muudon si Dalton. Daltong dako. Humot man good. Ay baho. Gusto ni Jagnay humot. Gusto ko gumot ka. Butangan din mo daghang sili. Uy, daghan na ganing panda to. Mo na pong ka na supas kay wa tay supas. Kan mo supas ya. Hopya tag 5 ba ako ni hopya. Yan dia, supas. Good morning guys. Wala ko maka-vlog hapon kay karabing bisihan na maghapon. Nangandami og mga grocery bitaw kay ingin man nga nako ni Bagyo. Nami na mas undog radio nako ni Bagyo masud sa Pilipinas ja. Murag tumig na trauma pag Bagyong udit nga. Wa jud mi kaandam-andam ba kay mo man tugwa lagi gi. Ingin nga grabe kasugag mga tao patiks-patiks ra isir mga tao kay abi mas mga tao og kanang murag bitaw sa kanang magbagyo bitaw dire. May signal number 3 pero signal number 1 ra ay sa hinay mura bag ilang gisod silang utok nga
Nga na pud na sa mga wa nanganda mo nang grabe daghan ka jud damage dahil mga tawo nga nawala kinabuhi labi na diri sa mulong sud daghan pinawala kinabuhi so mo to nga naingan sa undoy nga hala di pwede wa tay andam sa mo to nagi-grocery mig hapon. Ginagmay ra gud po guys, importante kanang naikadalton ba? Wa pa kay na ma-arrange lagi gahapon kay na busy mi. Grabe na busy ko gahapon kay da ko daghang gipangbuhat, da pa hanggi nang extra nga job ba kay medyo na laman. Pamalit na guys ng mga fruits ug vegetables, mga andam ko daghan mga apple. Pa na masud sa ref pa ning ikuan karon ang i-arrange karon. Ja mga snacks yan eh. Okay, si Dalton lagi ang giandaman kay ang pagkaan ba ng Dalton is ingan na jud mga fruits ug vegetable pero ang ginaton nga papalit na lang si relax just in case it na trauma jud ko ba. Na trauma jud ko mo na ko palit lang pag si relax kay injag maabot ko nagkuan way mapalitan nga na at least na si relax makuot kunay emergency jud ba. Na trauma lagi mi kay kana laging grabe jud among giagian pagbagyong undit murag maglisod tag mugon tapo ko kuan man kagay dia kaso daghang gijabas daghan na lutong na noon pud humot na gani kaadyo ning usana na lutong na basi di na makaon dili jara makaon dia dako kaadyo gahapon ni kay pag humana magadto ilayaya ning hapit man lagi mi ka Rizal ning hapit pud mi sa bahay nila mama nang palit mixed-an mo to na malit ta man pud mi og kanang mga hinanglanan lagi yung palit ganin mga kanang mga instant ba mga instant kay ang kaso lagi ko noog kanang di na makagawas hindi po may mga buntas gaamo dyan ang biruan di pa malit isang Dalton tubig ni Dalton Wilkins na tubig ni Dalton palit na pila ka galon pang among gipang taguan ni palit na pukubasa diha sa kabuok di man ni malata kay guwang man nagipili abtan kay tuig katong amo sa una di may nga ni daghan may kubasa das mga dugay na to mga 5 years ago na guys ara gajeng kadugay na nga daot pwede ra man idunjang ra man nga na di man sa daot nagpalit ko mga kanini biskuit kay importante lagi kay jag na mau pa ipalit nimo og nagkuan na ha lupad-lupad ng mga atut pero nagampod jud pud mi di mo tabo na kini ato laman ko ano ba na pangandamay laman pa kay wa kay os panahon basin dayeg mo parehas ulit yung palit gani pug lansones artang isa gikan ni og kamigin tamis kaadyo jam mo na ni hurot na kay kanang grabe man pud na mo undon kot do hadari ag lansones am gikuot ha kay ka jadog lain kuoton yan palit ko dia mga vegetable ni Dalton nang ipang pansare para magdugay ni palit ako carrots sayuti may mangga rin. Kani mangga rin dito unang usagi sa kahinog naman na agos sa hilaw-hilaw pang gitudo. Yung palit ko ka ng singkamas. Kaya patilawon si Dalton singkamas. Da kani po do. Kana patilawan si Dalton na ni. Gamay ra kaadyo kay marami dugay ni madigest. Pero ning latin og taman. Pinuhon yung taman na nakakaon si Dalton. Da nagpalit ko guys og munggos. Kay nari na ko ng munggos og kuan. Latin di kaadyo. Pero dugay na yung dyan mahurot. Pilar pa po yung kinanan ng tangon mo. Nang halaman dyan andam gay. Haglik lagi ko upa na. Mutuod gaya dyan nagbagyo. Na. Delikado ka adyo kay. Kaon ra ba jiwa among na-experience. Nakutasan mi nito. Uy, nabuntas mi. Yung pag-udit kay. Wala may mapalitan. Madjugani kay da po yung mga tabang nagabot-abot. Pero mura po bing nalanag ito kinaang sardinas. Diya. Terus dugay jud puto buwan puto kapin buni ka kaon maajuhon paita ka adyo pero at least kanay mga ngani kanay mga instant mga noodles mga sardinas makaluwas man jud pud nimo sa panahon nga wa gad kay makuot mo nang kinahanglan mo palit jud ngano na mga kuan napud gani buwan dapat na buwan na pag may buwan mao man ay mga murag makapakuan nimo ba makapa how asa imong gatas o na sa panahon sa kalisdan nga wa jud kay mapalit kinahanglan jud mangandam kay wa jud na masayon labi na sa among sitwasyon na may bata andam jud kog tubig ni Dalton kay mahugaw ra ba jud ng tubig maro jud nang dugan nga kana madaot mahugaw jud tubig ja mao nang kinahanglan na atay Wilkins palit ni Wilkins da ay ito palit og sirilak dito taguan laman nato kay kanang wa na jud makaon ba kaon na laman jud kay sa may kuan mabuntas naman ang bata kay nakasuway na magkaon mga lata kung hay mga utan yan nakasagaran ba sa mga budyo malata kay mo lagi na way init siguro ni na damage basta na overthink na kog maadyo na trauma jud ko sa audit so karon guys kay wa naman pus Dalton makakaon og carrots
Parot mo pa yung hanggang ni Zado. Napagdasay pagkaganda to sa red. Pang last ni Zarong paniud to. Hana naman ni isabay sa luto ron sa rice cooker kay ron. Magsigdong agay kaskurente. Ano itong tum. Mo ni panihapon ni ko ng carrots. Grabe guys no. Makapruma itong udit. Katong mga naka-experience ras udit may maka-kuan ha, maka-relate na. Unsa to enjoy mga istorya reha sa inyong udit nga. Kanang isa wag na enjoy experience ba i-comment tas ubos kay ubasa ko. Grabe tong mga nakakuan man jud mo, nakakita man jud siguro mo datong mga kay tan-aw man siguro mas vlog mo tay most popular vlog na nani sa YouTube katong pag aftermath sa udit. Makabuang oy. Tan-aw nimo murag naharos tanan arang tin-awa na gyud mo kanan okay wa na kahoy ng baril. Inga na. Grabe. Maganaon na ako, grabe jud ko grateful jud ko sa Ginoo nga wa jud mi naunsa kay aga mga uban nga mga kaila sa lain nga baryo na damage jud sila. Worst pa jud namatjan dai batang namatay kay gi di kanay tawag na nang nabuhi wa ang utok oy nasobran bas katugnaw yan na nakuthan intaw na bata dadapi na tugag lubi na ba so kami bisag na palibutan mi og daghang kahoy dito sa family house kay muto man ang atbang grasya just Ginoo wa jud intaw ba poy nang kuha na mo nga ingag nga sama dengan sa grasya nga bisan nagamang bay jud no na ukab jud no atop ag bay ni man ang hilin sa among tapad na ukab agatop ning tapog sa atop dito sa among ang sala mao wa ra kalupad agatop sa among sala pero mulupad ni jud putong atop sa among sala tabunan mas kang manang hilin na unan ukab sa kang manang kay kamanang may nauna mauna man jud to kay nasa lipod man. Tambuna nagawang ang sala. Pagkatambon sa among sala, diwa nakalupad pero si lagapak lagi, buto-buto lagi. Pag dagdang lagi sa atop naman, tibok jud atop sa isang bahay ha. Haros tanan. Sus, grabe dyan. Para sang espiritu lagi. Medyo gani kayo, hanggang sa kasilpon, naman itong gi-charge daan, nag-music chukog taman. Hindi ko kadungog kay, mamantog tayo ng musik kong panic attack, nag-krug lagi ko kay, magpanic attack lagi kung may mga kasikas. Diyan mo na itong pagkatataot pa haros bitaw na aga mo ang atop sa mong kusina na pod. Nga na pa nakaingan lang ko hala. Katapusan maganis ang kinabuhi. Abi mo kung mahurot nagka-haros sa ganung bahay. Siyempre mahurot nagka-haros sa ganung bahay. Wa na may cover. Nga igo na mis mga kahong lupad o mga atop. Sus gracias Ginoo pa dyan na haros at nga. Nagtudod mi nag-kub-kub tanan. Kag mo patoy na haros. Ana gajud mi. Makuan gajud mi. Kuthan gajud mi. Madyan mo magkuthan ra. Tagakan dyan mga rubi, mga kahoy. So grabe ang Ginoo ka. Faithful. Faithful ang Ginoo na mo nga. Giluwas dyan mi sa karisdanan nga to. Pero grabe lagi pag-trauma guys. Mao dyan pina. Diyan ka. Ang tugkar mong limbot, ang bilibo mo ginahina. Grabing ilingig atong bagyo ha. Naghaguros lagi. So case ito naka-experience less bagyong udit. Don't hesitate to comment your experience below kay mo. Basa ko. Agki nalamian o comment. Nga, kanang kina, murag madamdamin na ay load ang piliin. So, ni-comment ni mo na sa imuhang experience sa udit, i-apply lagi mo hang number kay hakang loadan. Og, kato ng lucky nga mapilian na nga. Di lucky nga boy ha, lucky winner ba? Lucky winner. Katong, masurtihon. Nga. Maadong pagkahanay ang isang istorya sa isang experience sa udit na sila ang tagaan o load. Maala to guys. So kamupod karon guys, ug naapil pud mo sa kuan, salite magud kuno mo tugdang ang bagyo karong sunod. Mo nang nagkuan na mikitapad do na mislite. So kung apil pud mo namina mas undoy pag-asa, pag andam-andam, it doesn't hurt to prepare, kay wala masayo dyan. Diyan, wag po na ikuan. Kaya imor mga po ng kanin. Bisagway bagyo, makahain mo yapon. Hindi man madaot. So, much better nga maka-prepare kaysa, wow, nga nga.